Atong nahisgutan kung sa unsang paagi, unsang hitabua nga niabot dinhi sa Pilipinas ang Kristohanong pagtuo. Mahinungdanon kaayo pod kining maong birtud, kay ang pagtuo sa Dios maoy tuburan kung unsaon nato pagpuyo nga matarong sa kinabuhi. Saon pagtuman niini sa atong gituhuan nga mapuy-an pinaagi sa paghimo sa atong mga katungdanan. Mobitaw na nga niingon si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Roma, ang walay pagkahibalo tinubdan sa mga hiwi nga binuhatan. Pero kung nasayod ka sa imong pagtuo, at least, nasayod ka. Pero di man na sa kasiguruan. Kaya daghang nasayod sa ilang pagtuo, apan wa po ipakita sa buhat. Pero kung nasayod ka sa imong pagtuo, dako ang kahigayunan na ikaw nakahibalo, makahibalo kung unsaon pagpuyo subay sa imong kinabuhi. Subay sa maayong kabubuton sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Muna nga ang pagtuo, adunay kaugalingong gahom sa paghulma, sa pag-umol sa usa ka tawo nga hinimo sa larawan, sa imahin sa atong Ginoo. Tawo nga dili lang mananap, kundi tawo nga anak sa Dios. Kay pinagi sa mong pagtuo, dakong posibilidad nga mapuy-an niya ang iyang kinabuhi sa kinatibuk-an ngayon, subay sa kabubuton sa Ginoo. Ang pangutana, unsa mang bahin sa atong pagtuo nga makahulma, nga makaumol sa atong adlaw-adlaw binuhatan. Una, mao gyud nga ang pagtuo maoy magtudlo, magtultul ka nato ngadto sa usa lain nga birtud nga mao ang paghigugma. Ang kasinatian sa gugma pinasubay sa atong pagtuo maoy makausab, maoy maayo, maoy makapaanindot sa atong kinabuhi. Gugma nga atong nadawat una sa tanan gikan sa Dios. O gugma nga atong buhaton alang sa uban. So konektado kaayo yun. Konektado yun kaayo kining pagtuo. Pagsabot sa mga kamatuuran, pagdawat sa mga kamatuuran nga gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo ug gipadayon pagtudlo sa simbahan karon. Konektado kini sa atong kinabuhi nga mahigugmaon. Kaya nga atong paghigugma, buhat na siya, apan duna na siya'y sukaranan. Dili lang na pure nga pagbati, no? Feeling. O na gitawag lang, romantic love. No? Pero ang gugma nga mubuhat ug maayo alang sa uban, nga mubuhat sa way pagpaabot ug bawas. Gugma nga ikapakita diha sa sakripisyo. Bugma nga buhaton alang sa kaayuhan sa uban. Kanang matang sa gugma nanukad o dunay sukaranan. O kana mao ang imong pagtuo. Kana mao ang imong relasyon sa imong Ginoo. Mao na pinagi sa tong adlaw-adlaw paningkamot sa pagpuyo ug sa pagtingkamot gyud nato kita
makapuyo subay sa gimando sa tong Ginoo ang paghigugma sa Dios, paghigugma sa tong isig kaingon, sa atong kaugalingon. Daghang kausaban nga mahitabo. Ang atong kaugalingon ug ang kinabuhi sa uban. Mo bitaw na nga gatuo ta nga ang kausaban makab-ot lang sa mga taong gamhanan, sa mga tao nga dunay resources, pero dunay kausaban ang daghang kinabuhi sa mga tao tungod kay dunay nahigugma kanila. Dunay kausaban sa katilingban tungod kay anaa ang paghinigugmaay. So dili lang ang kausaban tungod sa ekonomikanhon, politikanhon kay naa man gina no sa usa ka katilingban. Apan ang pagtuo nga sukaranan sa paghigugma. Muusab, muhulma, mubag-o sa atong kinabuhi, adlaw-adlaw kinabuhi o kinabuhi sa uban. Daghang mga kausaban nga nahitabo sa kinabuhi sa mga tao tungod sa lamdag sa pagtuo na usab ang kinabuhi tungod kay ang pagtuo gibuhi man diha sa paghigugma. Muna may tingali mangutana ta, labi natin kitang mga Katoliko. Ituo ta ni Kristo. Apan nisubay ka ta sa iyang itudlo nga maghinigugmaay kita. Andam ba ta nga muhimo siyang gihimo ang labing dakong pagpadayag siyang gugma ang pagdupa niya sa krus. Makahimo ta niana kung aduna tay pagtuo, kung lig-on ang atong pagtuo nga maoy muhumon, nga maoy muporma sa tong adlaw-adlaw kinabuhi. Manalangin unta ang Dios kanato nga mga ginasahan sa grasya sa pagtuo aron ikapaambit sa uban.